sa itong daw magagawam. Lord, thank you kayo sa mong gihatag ka na mong grasya, matag adlaw sa pagligon sa mong kalawasan, ingon man sa naakaroon sa among hunahuna sa Lord, sa among kasing-kasing. Thank you kay Lord, thank you kayo. Tabaw tanan sa grasya kay maghihatag ka na mo. Okay? Asap lang kita, always say a prayer sa atong daw magagawam. Thank you. Okay, ang atong suwatang pukran itong hatagan o pagtagad, no? Pinadati ni sa usa ka babae nga mapatawag lang sa ngan nga TC. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si TC. Kini akong problema, babahin ni sa akong anak o sa akong bana, niya akong anak o sa kabayot, o kung nga nung na problema ko ani, ingon manggod ini ang mga paghitabo. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka, na ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit... Oy, Marika, duol nga rin, naunsa ka man. Nay. Dali, duol, dali. Ano, Nay? Oh, ikay mo, nitawag na ako. Kanya kay Paoy, ganun sa'yo ka. Masa mo, may klase? Mundang na ko eskwela, Nay, oy. Ha? Kasi mo undang ko'y pagtarong, Chewy, ha? Basta pwede lang ko eskwela, Nay, mundang na ko. Nga no laging mo undang, mang taon sa may hinungdan. Undang ko, batik na ako, mga maestro. Kanahan, yun ning bayuta. Oy, Chewy! Ay, malintian yun kasi mong amahan daw, bayuta ka, malintian yun ka! May kinauli na ka, Berto, mag-istorya ta. Bida sa istorya. Sa istoryahan na to, waya sa kutis eh. Pag natikaon, sugatong itong problema niya. Kanasa ko na ko eh. Di, manggod, ang imo manggong anak. Kanasa lagi kutis eh. Sige. Andali ka rin sa kusina, kaon sa diri. Asa ba yung anak na to, ha? Si Joey, nauli na. Mao na akong pakikistoryahan ni Moron. Ano, naunsa ba siya? Kaon sa! Ha? Oo, mukhaon bitaw Lutsi. ko. Pagsukan na, day. Dali lang nga rin sa kusina. Oo, day. Naunsa ba itong anak, ha? Asam na siya ron. Manakagaon? Kita siyang inom ng tubig. Ako lang giklaro ba, human na bagyo. Asa di ato anak, day? Sayo kay nauli diri kanina, og tuan nila ka og balik ambot og asa to. Ha? Ano, unsa yung problema niya? Muundang nag-eskwela si Joey. May noon, karaan. Karaan na Berto, makawa mas gana. Karaan Nikita na Karaan si lagi. balik. Pero ang punta na ni undang. Ngano mo undang ba siya, bebe? O sa tinungdan? Tungod kay bati ko no kaayog naong iyang maestro. Kana, nakaraanan day, bida. Bida ni bata taon. Uy, karon gini kabot niya. Asam ko na siya? Ay wa lagi ko kahibaw. Manuwag ka kay bao! Kay wa mo ko kahibaw. Bida sa di mo! Ikaw kay ba kag asa imong anak? Wa, sad. Utro po ka bugo. Bangas ka pagkakinor. Nabalaka ko sa gipakitang kalagot ni Berto ug nahadlok ko nga basig unsaon ni ang among anak, mao nga pag-uli gyud sa among anak. Hello, Mother. How are you? Hilom na Joey, hilom ha hilom. Bantay kay imong amahan, suko kayo to. Uy, nga no, God. What's the matter? Ay mater-mater diha. Tago na lang dito. Maabot kay imong amahan, tago na lang gyud ha. Aron di ka mahinay kan adto. Ay, ayaw ka bala, Commander. Sa'yo na ka napahilomon si tatay, oy. Sa sayon, suko man kay to nimo. Ay, sa'yo na lagi. Ako rin bahala. Kasi, Oy, hala, patay. Nanan imo amahan Joey. Lakaw si Bato na. Lakaw adto sa susina pagdali. Ay, ayaw lagi kadlok na. Ako rin mahibaw naunsa ba kasi di mo samtubag siya? Naana dai ka diha, Berto? Bida, itong bangga ko pangutanang na nabanga itong anak. Wa pa oy, Berto oy. Naan ako dahil. Naabot na ko. Ikaw yung bata ka hanggaw ka gida. Bisulti man hinuon ka. Kaamaw gidi mo. Uy. Hala, sige, nana. Nanam lagi ng ikuga na itong anak. Ano pa itong anak? Nanam lagi na. Ay ganina pagtawag nimo wa pa niya pag humana kog tubag nimo ni abot man siya. Yoy, Yes, Mother. pader ka doon si Kara dengan bagang ni mong kayuta ka. May unta di ka eskwela ha? Unsa man di ka tinood? Yes, Mother. Adi ay sagbay! Strike. Paminawa na ko. Pwede, Mother. Kuto na. Pasulti ha sa nang anak Alberto. Wa pagay na musulti siyang side kun ngano.
Sige nak, sige nak. Sultihis tatay ni mo kung nganong di nakaganang mo eskwela o kung sa tinuod nga rason. Sige na. Okay. Listen to me, mother. Father, una sa tanan, bati kayog naong among maestro. Ikaw diha. Dili na ko ganahan tayo, oy, nay. Di na ko kaya. Nga maskoyla ko, nga magkutoy ang akong tiyan kay gutom. Kung ano di ba saan kuno ka mukhaon, ha? Unsaon man ako pagkauntay nga naa may makaon dito, dili man pwede kay naa may bayad. Asa man ko mangitag pagkaon nga may bayad. Halos tanan karon naa may bayad. Sa una bitaw, mukaon kag karinderya, human ni mukaon, libre ang tubig. Karon dili naman tay, nay, papalito na kag mineral tag 15. Unya, asa man kog ipalit. Nay, libre sa karinderya, toothpick ra. Ano nakahukom na lang kumundang og mangita na lang kog trabaho nga sarang akong kapangiwartahan ug naa nakakita na ko tay. Og kamutuuran ana dawatan ni Tay Berto imo na Uy, kwarta! Tay Berto imo na nang usa ka libo. Okay, dawata. Ang palit og hata-hata tay ha. Og ikaw nay imo ning 5,000 para da atong konsumo nay. Kadaghan ko di mo kwarta nak. Yes, of course. Dagan taon kong racket, no? Nakadecorate man ko kasal kahapon. Unya, ganihan, naka-sideline man sa kong manicure o pedicure. Unya, pag uli na nako unta, no? Gitagaan ako sa kong premyo sa pagka Miss Gay 2023. See? Dalirang kwarta, nay. Tay? Unya, muskuila pa da ito. Ay, sos! Eskwela ko tao rin, eskwela. Usik las plite, usik kwarta. Amo mo lang yapon. When you study, you learn. When you learn, you forget. So why you study, ha? Ilom na Bertoy. Nalibig ako. Ganina sa wa pa ka mahatagi kwarta, pero sukuan mo sa atong anak. Unya karon kay abi nakasimhot mga usa ka libo nga papel, kalit na kamaayo. Bida. Unsa may nakanindot kun wa kay kurso mahuman aber. Sa ilang panlagi, ha? Dawatan lang 5,000. Bida. No comment lang ka diya. Hilom. Hanggaw jud kag utok. Oy Joey. Timan ido ha, mas dako og bintaha ang tawo nga may kurso mahuman kay sawa. Busa ikaw paningkamot na makahuman kasi imong pag-tuon in taon Ginoo ko. Joey, ano ka katingog? Ayaw lang kabala ka, nay. Ako rin padayon, ang pag-spoila ako, mapulaan ako rin akong racket. Pagpundo sa ako, nay, para di tayo magkahirap-hirap sa kalisod. Bisan og naundang sa pag-eskwela ang among anak, pero nakita na ko nga maayo man siya mangita og kwarta. Gani nakatukod na siya og parlor. Dako-dako ra ba nga parlor? Unya, Uy, Joey! Oh, excuse me. Dili na ko Joey, no? Just call me Joyce. Ay, baya ni mo, iya. Abi kay may level up naman siya. Iyan sa level up ang iyang handang. Dili na Joey. Kundi Joyce na, di ba? Tural, no? May kwarta na good ko. Kagalingon ako ng parlor. Wow! Ano, Joyce? Ugoy, ayaw kayo pala sa mga laki, ha? Kaya basi kukuka lang ka. Umurot na tanan mo mga katigayunan diha. Ohoy, ako pa. Suri na lang sila. Kaya di ko mo at agpatadili na ko boyfriend, no? Maoy lagi, klaruhan ng imong himuong boyfriend kung dili ka ba pangwartahon, ana. Oh, sure, tuwa na. Hindi na mahitabo. Oh, nanay customer, oh. Wow, kagwapo! Seafoods! Unsa? The seafoods ba? Ay, basta. Ako'y bahala ni... Inahak na akong heart. Uy! Uy, kay nga naman, unsa na imong heart ko, no, be? Basta makakita ka ni gwapo, day. Mupitik na yun. Ha? Oh my gosh! Siya na yan! Siya na! Ay, single pa ka? Of course, no! Kasi pagtanaw ni mo na ako, mura nag-tricycle. Oto day ako si Jerome. Sukin ta ha? Magpaunsa man di ay ka. Magpakulong ko sa kubuhok. O di ko gusto nga may laing milabot sa kubuhok ha. Ikaw lang ha? Oh, sure ka, Jerome? Ito, kinsa ganito ka? Tawag ka lang kong Joyce. Oh, kumustahan man itong atong imong suki? Sige lang siya pakulo sa imbok, no? Ay, animal ko itong tawahan na yun. Uy, kato ba si Jerome? Nga naman? Magkupuganin ming nagkailang, ipangyaban dayon ko sa kanahan. Oh, bayot. Magkalagot ka, ayun, namugos yun. Ha?
Unsay mamugos good. Ay, buot mong ipasabot. Gipugos ka? Uyan, sige pugos ko sa pagsugot niya. Unya? Ang siyempre, ako sige sugot. Sayang, no? Ada? Uy, buot mong ipasabot nga. Kamu na? Oh, yan. Doon na ako'y juwa. Ay, ang sama, oy. Ako ang nagwagi. Ala no, kamalipayon na sa akong anak nga gwapa, ah. Yes na din, nalipay dito ko karon kay feel na ako. Nanak ko ang tanan. Nanak ko'y inahan nga masinabuton. Amahan nga masinabuton. Na anak ko'y negosyo nga parlor. Unya, naanasad ko'y juwa. Ay! What, bayag ani niya. Uy, Joey, klaruhan na ha. Basig pangwartahon ka lang, anak, ha? Ay, kabalaka, mother. Don't worry, I can manage. Oh, bantay bitaw, ha? Aw. Ano mo? Murag mong nasaba, ha? Nay, ang imong anak ay murag malipayon kaayo. Oo ba, yaw? Unsa pinakalipay naman, ha? Siyempre tayo, kung ang akong ang akong boyfriend, ato di ay, na ako ihatag ni mo, ha? Imo ni, oo. Hey, mahalon kayo nga pitaka, ha? Oh. Yan na, naisod nga 2,000. Good. Kabuutan sa akong anak. Siyempre, no, amahan tagod ka. Gawat man padera, ha? Mahal kayo ni pitaka, ha? Maunang espesyal yung kayo ka para nako. Kamunduhan ni mother. Ayun na, unsa man na imo, ate siya? Unsa na imo, ha? Ay gitagaan ko niya baga para lakaw dong o ganahan kaayo ko. Ganon. Of course na, tay. Kamu nga ako mga mahal sa buhay. Kamu ang yutangan ako sa kung kami kinabuhi o kabubuton. Kay kunwa mo, wa say Joyce nga mataw aning kalibutan na. Busa, thank you kayo ninyo, mother. Father. Malipayon kaayo ang among anak nga bisag bayot siya, nakauyab gihapon siya. Bisag nahibaw gud mi gud nga pangwartahon lang siya. Unya, Hello, babes. Uy, hala! Dulay na saang! Sinja ka na, babes, ha? Masaon nga may gilakaw pamangod ko. Hila ko, unsa mang lakawa? Kuan, babes, kanang... Ayun na lang, Tadi Rom. O, pagkita lang ka na ako, doon na kay pangayuon ba? sorry, dili, babes. Uy, noon sa. Wala lagi uli sa probinsya. Bawa ka na, taga-probinsya biya ko. Nangay, bitaw ko ni mo adog para pamiliti, para bawon ako dito. Nahurot na nga ako gihatag ni mo, nga maumianin at sa kagikas probinsya. Awa, babes, eh. Asa kayo dalagit? Oh, dalagit. Dali na ko repolyo, ha? Ulot ko taon nga. Pitakan ako. Na. May kwarta. Pero gamay na lang. Oy! Di kanto, no? Nagtuwag ang estador ko. Ang iyang pitaka. Parehas mag sa pitaka kung gihatag kang tatay. Jerome, tugani ko nung kung tinuod, diin ka ining pati-peta ka, ha, oy. Ako, babes, kanang hinatag ni. Kinsa man ang gatag ni mo, na? Kuan ko na ng amigo na kong bayot. Sa? Amigo? Uyab ni mong bayot. Konsulte! Ako, babes, kanang amigo. Konsulte, ha? Amigo na ako, babes. Uy, kunoon sa... Ay, tiguang naman ko to. Unsa yan? Uy, nak, ngano, ha? Ambir ko to pitaka ang gihatag ni mo tay kay naalang ko'y tan-aon nga tuan. Ako anak ka ng... Ambir to kadiyot ang pitaka bitaw tay. Ako anak ka ng nawa, gikuot. Ikuot o gihatag ni mo pagsulti ko lo tay. Pagkakon. Bisag dili pa siya mo angkon pero mabasa ko siyang panagway nga namakak siya. Dili ko makatuan. Di ko makatuan. anak. Ah! Uy, unsa ka man, uy. Nakuratan no tani mo na oy. Ngano man ka ha, mura magmay problema ka. Naksultihi ko, di basig makatabang di ay ko nimo. Dili ka magatabang rani, nay. Masyak pag yun ka. Ha? Wa gid ko'y kalibutan, gidakos akong anak sa usa ka imnanan. Unya, nak, unsa mo ta dinhi, uy. Basta nay. Madiskubrihan ako karon ang usa ka tuwan. Ay, sunod lang ako. Oo, lagi. Dali taga. Masalbahis. Dali taga. Hala, Tinuod ka di ay. Ang way paangot kong amahan.
gisulot niya nga ako uyab na iya sang giuyab. Mga salbahis. Nagpaupaw lang ng kanahang dako. Pero bayot sa di ay. Dili ka lang na ka. Uy, mabuang yung ko ni mo ga. Mura kong si Elmia, si tawag ni mo, nabuang ni mo. Nabuang ko ni mo. Asam din pa ngayon ako ng motor. Ay, gamay lang higayon ka. Palitan di ka na. Paghuwat lang, paghuwat. Hiyamat ko. Asa ba ko nang ipalit og motor upawa ka? Asa ba ka nagpaltresitan? Motor na ba? Trisig? Teresita para sa hinuong ka. Kaluod-luod ka na kung upawa ka. Ay nagyong paulis bahay ha? Ay nagyong dako kay larutan tagyo ka upawa ka. Day. Unsa tong giingon nimo tayo hang nawa ang pitaka kung gihatag nimo. do. Ay kung ilara tayo hang gihatag nimo aning tawhana, ha? Duhay now, magkaagib now. Babe. Hilam! Ay kung tawag kang babe, ha? Salbahis ka. Bisang tinguwang, bisang upaw, basta bayot. Kung agad yapong buhanga ka. Ako na ng kwat ang imong ipahimuslan ang nagtawhana. Kay ari mo na ngayon ako. Ay nagto, pagkita na ko, Jerome, ha? Pag-uban mo anang upaw nga bayot! Anong gawin? Nasakpan gid nako nga usa day kabayot ang akong bana. Silahis daing dako, ACDC. Mao na akong problema. Angay ko pa baka di siyang pabalikon sa bahay o ako na lang yung palayason kay nagpakauwaw lang yun. Suko kay niya ang akong anak. Kaya ang iyang uyab iya mang gisulot. Usa akong buhaton ani. Palayason ko na lang kaha ni si Berto o Berta di ay. Unsa man og kamo ang basultihon? Desi. Good morning, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Ma'am Mary. Sa Salamat. tanan nga namati na mo ron. Oh, sa tanan nga namati na to, Ate Pres. Salamat. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito kadagadawa, Atong Julian. center si Tisi, Ate Pres. Daisy. Oh, kani iyang ba Ate Pres, suko Daisy, pa nga oh. uyab-uyab kuno iyang bayot-bayot iyang kuan. Iyang anak ko no, nya sus bawaan Ate Pres nga ang katapusan Ate Pres ang iyang anak naka-ila-ila maglalaki nga dito niya yung papa tagaan niyang pitaka dito man sa lalaki nga Yang uyab uyab. siya ang anak. Di naibong siya nga ano, ipagitaan niya papa sa wa ikawat unsa to basta ba oy daghan kit siyang Oo. pasangil karon ibawaan man Ate Pres nga ang iyang papa bayot yay. Giapas Oo. nila dito sa murag gay bar dito iyang papa taon. Kunya nasakpan gyud nila sa akto nga iyang papa og katong uyab sa iyang anak nagkuyog gyud. Mauna iyang problema karon nasakpan gyud nato nga usa ka bayot akong bana. Silahis di ang kanahang dako. Ang nagpatambag ulit ang asawa. Asawa kay gidamon siya ang anak. Kay nagduda mo gyud iyang anak. Mao na ati pero say mao day problema niya. Iya ba ko ng palayason. Palayason ko blang ka kay ni Berto aw Berta di ay Berta di. Tabagi ko ninyo eh. Kapag pa siya kay Bao nga bayot. Kung papayang anak ati pres, di Siya niya kay may Bao, bawan. wala no, may mong tipig. No, may motipig og kuan, sikreto kay suko ng gid pero ati pres nga lagot-lagot kuno ay siya Nga anak. anak ang bayot. Oh, Nga liwat ay niya. liwat niya. Mao na ati pres May problema, iya bang problema tao? iya palayason Palayason. or iya balang tao ipadayon ang iyang pagbahal sa iyang bana nga bayot. Be, ikaw ati pres. Pero papalilitan ikaw. nagsulkanay sila. Ha? Sulkanay sila, bain anak. Nag-istorya na yun sila ni Ate Pres. Nga, sa may- Mao na matiayon man sila. Wala gyud niya unsa may Oo na nga. gikuan sa iyang bana, unsa may iyang Wasa ka kay Bao, kay wala pasalig. lang gisuwat diri gud. Kung Wala sa ilang gyud. istoryahan, unsa ilang bayot ka. naibawaan nga nabayot, nya iyang puan palayason ba pabalikon wa namon. Pero abi ni mo, Nilakaw Juliet. man na. Nauwang. Ano uwaw? Ug milakaw man gani pasagdan na lang. Oh, mabalik Oo, dito si. mabalik. Pero na may bang bayot gugulyat na maayo mo dat pamilya pod, di ba? Di na may bayot na maayo mo ko mga anak. Ino na. Pero nasa bayot. Daghan mga artista Ate Pres sa gawas Oo. nga bayot niya na anak pero may man kay mo dahil Maayo, provider sila sa ilang pamilya. Mga di ba? dato man. Pero kini kay nilayas sa ato pa na. Ayaw na, nauwaw to. Sagi na lang kay nilayas Oo. na. Nauwaw. Ayan, mabalik na tukon ko anya mga ipasaylo. na siya playaso na Kaya silbay Ah. mao ni ako problema. Angay pa baka nako siyang pabalikon sa bahay nila yan siya. Aw. Oh, angay pa ba nakong pa balikon sa bahay o ako na lang yun siyang palayason. Nagpakauwaw man. Suko kay nako, suko kay yang anak taon. Unya ang iyang uya pag yung lusot ang sulot. Uya pag yun siyang anak mo yung iguan. Palayason na lang kanina ko ang kumbana nga si Berto o Berta. Pero ay. awa pa na malayas. Nilakaw lagi Ate Pres. Nilakaw O, na. anam uli lagi. Nilakaw. Pasagdan na lang to. Usak din lang to dahil kasi. Ano lang? Playaso naman. Ha?
Kung nila ka man gani, o yan ang... Dili ana man yang kuan, palayason ko na lang kahagyod ni akong bana. Sa ato pa nila kawa pa muli. Ang iya tuyo nga palayason Aray, lang bigyan ka taon niya. Di na man lang kaniya papaliyon. Di na lang, or... Oo. O panalitan mo balik, nilayas man, o... Ug balik dai. Balik ka lang, pero... Pagsabot mo, Sabot mo, ang unsay ibukaton, plano ninyo duha? ang anong... Hindi na may mo bayot magila siya. Ah, tinuod. Oo, bayot, gira, pero... Ay, kalisod po, no? Kung panalitan, bayot imong bana. Lesson, May bawo ka, may bayot imong Na bana. masalig naman natin pres nga nahibaw na iyang asawa. Nga bayot siya aso. Buladla na nigmayo. Ay, Diba? Oo, O malad kung ningon siya nga, Kinaibaw o sige, naman. balik ka din pero usbay mo pagkatao ha. Hindi ko gusto Pero nga. dili, Ay, good. gano? Mauna na. Mauna na. si- So gusto siya kuhan ka sa iyahay, okay ba? Bitaw no? Ako sugod ko, ako yung asawa. Ah. Di ulitan niya, ako, di ikaw na yung mangitang trabaho, kaya balihon talaga ni. Mm. Ay, Ano na ko sa bahay niya, buhi ami. oh, ano? Ana, buhi Oh. ami. Mauwa, lisod man kayo niya, paladala na nga bayot siya, may bawaan mo ginagams. Oh, may bawaan Kaya yun. gawas na, linaktan na anak niya, mga kuhan, may bawaan. Ay, taron kay dahibaw ano mamulad da Oh, na. ganda. Di na na mauwa sa iyang sawa. Dibaw naman. May Diba? Dindot, yun sa pamilya na, bayot imong pana. Kaya dapat is, Oh. dapat sabihin natin, pres, ayan yung batahan o Leviticus 19:9. Oh. Katong Lagi po ang na, Gams. lalaking, o ang lalaki mag-unay, ang bayot o lalaki patyon. Kaya kung tanong sa pigilin siya, pligi ka mamatay siya. Ay, sa paligid. Hindi lalaki, ganito lalaki na unay pa. Saya mo kuno ka mabina pa naghaprom sa liit. Daghan mo tanong. Lagay mo tiks. Sige lang guli, or mling ato. Usay mo, one ni. Mawala bitaw siya basta biduangan pigili. Pero sagdi lang dahil, tisay ka nang pagsabot-sabot, istorya lang yun ninyo. Correct, Siya, istorya mabiya lang. na yun siya, kaya di ba, ano ni mo? Nanak ko may anak. Di na lang. Sagdan ni mo kung Oh, magbiya basta imong anak na amri mo may nabuhi nimo. Kung gihan man kayo imong anak, makakwarta pa gyud siya ati pres kay na siya parlor ka ulingon Parlor, yung anak. ma'am. tanan. Oo. Nindot ta, Okay may lang. pagabutang na imong anak. Kisa nga na yung asawa, tisi. Tisi. Pagkuyab sa clientis. Di na po. Ay, ito na. Dari gilid iso gawa ti pero. Bay kayo ka no? Isa na. Kitsa. Nakay number dates? Tagayo. Tagay. Nala di pres ya nala kay wa Oh, kay mo ani. mao na, Ha? mao Kay na. you have na problema. Ay may apilas yung problema. May problema man nila. Pagsabot rin istorya mo taro diha. Salamat sa inyong pagparangat ing atong tulumanon. Kala ko ang puzzle, Tihon.